Di bro, Pram. Saka-saka kamuton. Ha? Saka-saka kamuton. Iti silupin. Dapat tawan. Ay pa unay. Alangan mo nga pagasikas ka. Barbaro nay. Nay. Kita ompin eh, ompros tapok na bro. Kita ang taiwan eh. Laan na ba dati silupin? Naperde. Isa nga. Ayun na. Maperde? Oo na. Kaalangang ipatak ko pa dito. Maginaw. May na magbag na kuna ka. Nay. Matapukan na bro. Matapukan na talaga bro nay. Nay, unay ka nay. Permi oh, nay. Kita pa kita man nay. Nay, gusto ka nay. Nay, nakapinta sa sapatos na kayo nay. Permi. Nay. Sumuha lang bro. Oh, sabi lang gwapo ti magisuaw. Nay, paunay kang dito. Mike giti bro. Mike man nag-exercise. Yung paunay. Nagpipitas na exercise dito ang Korea. Igamak dito ya, kung iba't na pakalaaw. Exercise bro. Like 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ala bro. Yung paunay yung permay. Nay. Dapat dito, ano exercise Batampay lang bro. Na? Batampay lang. Parak ko, samot to alaan mo. Bro. Okay. Dalagan na ito yung. Kung tinagan na. Ano? Jennifer. Jedong. Jennifer Kinjedong ang pares. Kawanin na nay. Nay. Pakuhay ka. Permay. Wah! Permay ka na bro. Just it. Jadi sapatos ka dito. Manukat bayad nila ito bro. Bayad na? 50,000. 50,000 bro. Ada balitok na. Yung unag. Ada balitok na. Pinakik ko ba? Di ko mabibayad na kadikot 55,000 kumaa. Original na. 55,000. Matawaram lang. Natawara ka. Apay ko na mga 55. Akin sa akong tangong na. Dati ada to. Sa 50,000. Bigat ka. Pasit apak pa yan. Pekaktos silaw na. Tama bro. Pekaktos silaw na. Ikag to. Lumaglatok ka nagay. Ikag pa plaster na. Ag silaw to. Kajin eh. Agret. Pero nga. Alay kakaklaunin eh. Ito nga. Aya po. Pero may ulay. Tipa na ngay ko dito ng sapatos. Mas may ko ba dito? Ang nibagod ko. Wala. Pero may ulusak pa yung asawa to. I-divorce ko itong bagag ko. Dito di pa kasara. Pero may ang mabaling. Ang mabaling bro. Iso nga ang naapo aya. Aya po. Ada papa pa yun eh. Ada papa. May katintay takala. May na. Sapatos ka bayad bro. Kaya pampa. May katya.